Archbishop Jumoad nga paghalad sa simbahan nagpahinumdum nga ang simbahan dili lamang alang sa mga balaan lakip na sa mga makasasala nga andam nga maghinusol aron nga mabalaan. Ang House of Prayer and Call to Holiness ang balay sa pag-ampo o ang tawag nga aron mabalaan. Dili lamang alang sa mga balaan ang simbahan lakip na sa mga makasala nga andam nga maghinusol o gusto nga mahimong balaan. Kini ang ipahinumdum ni Archbishop Martin Sarmento Bawa Dili ato sa dedication sa simbahan ni Santa Teresita sa Batang Jesus sa Manidero sa Archdiocese na Ozamis nga gipahigayod natong Sabado. Di gyatagan og pagtagan Archbishop Jumoad nga duha ka mga dagko nga mapahitabo nga gisaulog sa parokya ni Santa Teresita sa Batang Jesus sa Manidero sa Archdiocese sa Ozamis nga gihimo nga dedication sa simbahan o ikaduha mao ang investiture sa upat ka mga seminarista nga gikan sa St. John Paul II College Seminary. Din ang mao upat ka mga seminarista ang higpit nga gyatagan o katungod sa simbahan nga magsulob og sutana. Dugang pa Archbishop Jumoad nga ang maong mga paghitabo nagsimbolos paghalada, pagtahan kay ang pagsaad aron nga makapabarog og komunidad nga naa pagtuog kabalaan kay ang simbahan mauman ang usa ka balay sa pag-ampo og lugar nga maghalad og mga sakripisyo sa pagdaig og pagpasalamat. Dugang pa Archbishop Jumoad nga dili lamang nga kini structure o gambalay apan usa kini ka espirituhanon nga sanktuaryo nga atong bisitahon ang buhing Ginoo o paghalad sa simbahan pamaagi aron nga mahimong balaan ang lugar sa pag-ampo aron maimamat ang tumuran sa tanan nga mao ang Ginoo. Og ang maong paghalad sa simbahan usa ka pagpahinumdum nga ang simbahan ginagkuban sa mga balaan og makasasala kung paagi kini aron kini magkahinusol og mangayo pasaylo aron mabalaan aron mapuyo nga manidaon nga naghalad aron mangayo og pasaylo aron mabalaan. Ari ang tibig kamay payag sa nagunang mabalantay sa Archdiocese sa Ozamis Most Reverend Martin Sarmento Jumoad Dili ato kini sa pagpaygayon sa dedication sa simbahan sa Santa Teresita sa Batang Jesus o giman ang himo nga investiture sa upat ka mga seminarista sa St. John Paul II College Seminary. Kini gapahinumdum kanato nga ang simbahan usa ka balay sa pag-ampo, usa ka lugar diin kita gahalat og sakripisyo sa pagdaig o pagpasalamat. As we dedicate our church today, we are reminded that this building is not just a physical structure, but a spiritual sanctuary where we come to encounter the living God. Atong ihalad ang simbahan ni Santa Teresita sa Batang Jesus dinhi sa Banyadero ngadto sa tong Ginoo aron kining balay alampuanan mamahimo gayong balay balaang lugar sa pag-ampo din atong gipangita aron atong mahimamat ang tuburan sa tanan ang atong Ginoo. Ang paghalad nining maong simbahan usa ka pahinumdum nga ang simbahan gilangkuban sa mga balaan ug mga makasasala. Samtang sa investiture sa upat ka mga seminarista nga mga seminarya sa St. John Paul II College Seminary gihatagan katungod sa simbahan nga magsulob og sutana sumapas ang subispo ang mga seminarista ang sutana nagpahinumdum kini sa tawag sa pagkabalaan kay ang tanang gitawag man sa pagkabalaan busa gipahinumduman ni Archbishop Jumoad ang mga seminarista nga among tawag sa anaa pag-ampo nga gitawag og pagkabalaan gitawag sa pagpasaylo o pagpahing-uli kadto sa Ginoo. Busa minugdanon nga kadtong mga nagtuon giomol nga mamaymong pari sa maabot nga hatagan sa mao nga bisti. Aron kanunay gipahinumduman sila nga sila gitawag sa pagkabalaan. Sila si Seminarian Jerwin Elemento sa St. Vincent Parish sa Bonifacio, Misamis Occidental. Seminarian Carl Jeric Duca sa St. Matthew, Aloran, Misamis Occidental. Sila si Seminarian Japheth Cabrera sa Metropolitan Cathedral sa Immaculada Concepcion sa Nagpahinumdum sa Ozamis. Seminarian March Jason Pinotti sa Berhen sa Caluoy Parish sa Pangabuan, Tagum City. Aging pitna gihatag ang katungod nga mo pasulob sa mga sutana aging pagpahinumdum sa tawag sa pagkabalaan. Ano sa mga duga payag sa nagunang magbalantay sa Archdiocese sa Ozamis aging paghatag og pagtagad pagpahinumdum sa mga seminarista nga gihatag ang katungod nga magsulob sa mga sutana. Kamo paghahatagan sa katungod sa paggamit sa sutana. Ang sutana
gapahinumdum nga kamo kitang tanan gitawag nga mabalaan. You are being called to be men of prayer, men of reconciliation and forgiveness. Mao kini ang kamatuoran ngano nga ang mangandam sa pag-estudyo sa pagkapari hatagan sa maong biste aron sila mahinumdum nga sila itawag sa pagkabalaan. Alang sa DX din sa Manusigabala, Radio Simbahan, Dominio Manuel, Urod Kill Cheer, Danag sa Nagpahinumdum.